Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nga igsuon ni ata sa ato karong padayon nga paghimo sa atong misa novena ika-tulo karon nga adlaw sa atong pagnobina niya. Salamat sa ato karong mga pilgrims, labi na sa atong online pilgrims nga atong gipahinungod, ang atong mga online parishioners diha sa mga lugar sa South America. So kamo na sa drone ang atong sentro nining adlaw, mga online parishioners sa South America. Nautunta nga padadaan mong San Vicente Ferrer og daghang mga grasya og kamo sad mo hatag sad mo padayon sa mga grasya nganhi kanato dinhi sa simbahan. Iapil nato padayon sa pagampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga unta ang mga problema sa katawhan masulbad, ilabi na kining kagubot ug ang atong mga online, ang atong mga benefactors and donors na nagsigi og palit sa atong mga slots dinhi buhongon usab ni San Vicente Ferrer sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Busa atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagluwas og nagsagop kanamo, patalinghogi nga mapuangoron ang mga anak sa imong gugma aron kami nga nagtuo kang Kristo makadawat unta sa tinuod nga kagawasan ug sa kabilin nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anamanam og kadaghan ang mga tinun-an. Nagkabingkil ang mga lumad nga Hudeo ug ang mga Hudeo nga Grego ug pinulungan. Ang mga Hudeo nga Grego ug pinulungan, miingon nga ang ilang mga byuda
wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagiha makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pagampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an dito sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Lukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong, diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa matarong, pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, uban sa lira nga may napulo ka kuldas. Awita ang iyang kadayganan. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gasudong kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga naglaom sa iyang kaayo, aron luwason sila niya sa kamatayon, ug ampingan sila bisan pa sa gutom. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasawumsum na nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay sa sakayan, unya nanabuk balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang, wala gihapon mahiapas kanila sa Hesus niadtong higayuna, nagbalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod naglima o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Hesus nga naglakaw sa tubig ug nakaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ako kini. Nalipay sila nga mipasakay kaniya og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa buhi pa si Hesus, naghatag na siyag katingalahan nga mga timaan sa iyang gahom. Usa niini kining paglakaw sa tubig. Sa wapan niya buhata, ang una niyang gibuhat katong gi-multiply niya ang pagkaon tong 5 kapaan nga nakabusog sa 5,000 katao. Karon pag panguli na nila ang mga tinun-an nangahadlok kay kusog kaing bawod sa dagat, basig malunod sila, pero si Hesus nawa mo sakay kuyog nila sa sakayan, naglakaw ra sa tubig. Kining maong pagpakita ni Hesus og mga milagro, dili ni pasikat, dili sad ni pagarbo, kung dili pagtudlo ni nato aron malig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kasuway na ba mo og lakaw ibabaw sa dagat? Kasuway na mo? Karong hapon testingin ninyo og lakaw. Diha lang sa may sana dihang dapita sa sana silot, sana silot, salot ba na? Silot. Oh, naaw natog mabalik pa ba mo dinhing buhi bisag way bawod. Ang pagtulunan ni Hesus mao kini nga kon kuyog nato siya, kuna atay koneksyon ngadto niya, way problema nga dili masulbad ug dili sa gyud ta mahadlok og mga problema. Kaning gitawag natog mga pagsulay sa kinabuhi, mga unos, mga balod sa atong kinabuhi nga mukuso-kuso nato usahay, di kita mahadlok. Basta naalang tay koneksyon sa Ginoo, kana bang murag nindot ang atong relasyon niya. Musta man ang inyong relasyon ron sa Ginoo, nindot o bati? Sikat bang Ginoo sa inyo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gitan-aw dihas inyong balay ron, ang Ginoo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gipaminaw, ang misa o ang TikTok o ang uban pa? May gani kay ang amo sa rong misa, ang ako sang humili, naasay ni Kugi og butang dihas TikTok. Mo nang ako hinuon, nahaan na lang sa noon kong TikToker. Atod pas mga nang magpa-picture na ko usahay anas mga malls, hala, mao man ni ang pari nga TikToker. Nako, saan naman hinuning ako naman noy nag-TikTok ani nga wa man gani ko ngi ko kamao ana. Pasalamat lang pud ko, pero unsa maning relasyon natos Ginoo, kutob lang taan ng pag-view diha sa atong mga humili.
kanang maingon dayon, Father, imong humili nanay millions ka view ni viral na ka, Father. Kana mo yatong ilhon nga maitag relasyon, kanang magsigig ingon nga, Father, follower biya gyud ko nimo, mo na atong ilhon nga maayog relasyon sa Ginoo. Posible na inidool na ko karon bag-o, ingon siya, Father, magpa-picture ko nimo niya. Samtang nagposing mi dire siya, makigstorya niya ako nimo ha. Niya pag human nag-istorya nami, ingon siya, usa ka buwan pa kong ni-follow nimo, Father. Pero na-addict dayon ko sa pagsigig sunod nimo. Kuha na siya, matured na siya, pero basig manghod to nako. Usa siya ka kuan man tingali, murag usa siya ka negosyante, nasa siya mga anak. Yan niingon siya nga, ang ako lang yung nakuanan, Father, nanindutan kay naigo yung ko nimo, nakaingon yung kong sakit sa ang kamatuoran da. Siya ang pulong sa Ginoo ba imong gipasabot nga naigo kayo ko og nausab jud ko, Father, daghan ko rog kausaban nga nindot kayo, pero niagi yun ko nga gisakitan ko sa pulong sa Ginoo. Oto ako siyang gi-congratulate nako, sige padayon kay karon gisakitan pa ka, sa sunod lamian na ka, nya ini kasunod magsangyaw na ka sa pulong sa Ginoo. Unsa man dining maayong relasyon sa Ginoo, mga igsoon, kana bang matakdan ta sa kinaiya sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga natakda na sa kinaiyas Ginoo, nga mao ang number one nga gibuhat ni Kristo, mao man ang pagsangyaw gyud sa maayong balita, sigig sangyaw. Nabisi kay sila sa mga buluhaton sa pag-apod-apod sa mga pagkaon, kay wa lagi to sila na mga gitawag na tog personal nga mga bahandi, ila nang iapod-apod. Mura bag tigpakaon, nahimo silang murag mga ginikanan ngadtos katawhan. Nag-away naman ang ilang mga anak, ang katong Hebreo o ang Hudiyo, mga pinulungan, nag-away naman. Ningon dayon ang mga apostoles, murag di na ni maayo nga ang atong focus mauna ang pagsigi og apod-apod aning pagkaon. Mawa na ang atong panahon sa pag-ampo o sa pagsangyaw sa maayong balita. So kung matakdan tas Ginoo, ang ato ng number one nga concern, mauna gyud ang pag-ampo o ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili ang pagpangitag pagkaon, sikandari ra na. Kamoron, unsa may inyong number one nga gibuhat, pagpangwarta o pag-ampo? Ako, ang akong number one nga gibuhat, pamaligyag slot. Dili, sikandari ra na. Ang akong gibuhat yun, dupa-dupa, aron makakolekta. Kwarta lang yapon. Dili na mao, sikandari ra yapon eh. Ang pag-ampo, ang pagpakig-istorya o ang pagpaminaw sa Ginoo. Kaya di ko na buhaton, wa ko'y mahimo din sa parokya, wa ko'y ikahatag nga maayo. Nga naman, ang Ginoo ra may maayo. Muna, inigingos Ginoo, pamaligyag slat, baligya dayon. Yaon sa may balitaan eh, nga kung mo palit mog slat, masuod sad mo sa Ginoo, malipay sad mo. Sige, ingnan ang imong tupad, ingna gusto ka malipay, palit og slat. Niya human imo sang silingan, ingna tiksi ba, gusto ka malipay, palit og slat. Tanawa, di ba, malipayon. Tanawa ng sigig dawat og sweldo, nawa gyud mo palit og slat. Sige lang yapong kot-kots o, sus, kakuwang aning sweldo ha. Mo ginay la, kuwang. Tanawa ng sigig palit og slat, sama nang muduol nga rin ako. Moingon gid sila, Father, lipay kay ko nga nakapalit og slat. Pero diha say ambot tinarong baka tong iya. Gisugat ko diha tubang nga simbahan. Ingon na siya, Father,
usa ko tigpalit ni Mugslat nako kisa maimungan sa secret ra na pader. Ang sige ra jud kog palit ni Mugslat ako may noon siya pader kuwangan lagi tuition sa kong anak karon pwede manghangyo ko ni mo kwarta total sige bitaw kog palit ni Mugslat. Tanaw ko sa naong ba na ko dili ba gani unsa gani siya duda man ko ani mo ta kong giingnan isuwat lang ang imong gusto nya butangi og mga supporting documents nya human butangi imongan kay amo pa nang ipa-investigate sa among in charge mao ba pader sa sige pader next time na lang ako duda ko ato murag lain tada kamao sa siya mahimog introduction. Dili yung tata magsigig pangitag kwarta sama aning ato mga scammer karon hasta akungan gamito na diha sa ilang pagpangilad sa mga tao nga mura kunuhay silag ako nya lain og GCash number lain og ngan nya human magpakaaroning nun nga akong sekretary nya human di ay pangilad ayaw na niyo buhata ayaw pangitaa ang kwarta ampo og pagsangyaw sa maing balita ang maing balita sa gugma sa pag-alagad sa pagkamatinud-tinud-anon dili ang pagpamakak ang maing balita sa pagtinabangay na salamat sa atong namalit og slots tagaan na sa tamurog update sa atong SBF DAG as of yesterday nahalina na taog 15,424 ka slots. Pakpak. Unya sa ato sang special slot nga GPHJ slot para sa atong pista ang atong halin as of yesterday 22,194 slots na. Pakpak yapon. Pero katunga pa biya ni siya sa atong halinonon karon ra ba ni kutob na 29 napay 22,806 ato ning paspasan ha nya ang nipunit sa atong ang ning appeal sa atong kuan kaning 10 slot challenge niabot na og 62 ka tawo pakpakan na to ang kaning 10 slot challenge moabot nig daghan na musamot yun kadali kahurot pero dali ram ning mahurot ang atong GPHJ kung manghatag tang tanan og magbalik-balik og hatag para sa kaayuhan sa atong mga katawhan kani magong pagsaulog sa pista makapalambo ni sa atong relasyon sa Ginoo mo na abaga ni nato wa ta dinhi magkuha og mga gitawag nato say na hermano hermana nga murag special ba nga mo angkon sa mga expenses kitang tanan mga parishioners online og ang territorial kitay magtampo-tampo sa atong tag 100 pesos or more para atong gamiton sa pagsaulog sa pista kitang tanan maoy hermano og hermana magpakita ta sa atong dakong gugma ug pasalamat sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer niining daghan kay mga grasyang gihatag nato kining atong mga kalambuan dinhi sa parokya ug sa mga lain nga mga kalambuan sa atong tibuok simbahan nga kita mo'y nakatampo sama sa pagkatukod sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio pagkadakong grasya alang sa Archdiocese sa Sugbo ug sa Pilipinas ug sa Asian countries nga naa natay sentro nga replika gyud dito sa Our Lady of Fatima Kapilinya dito sa Fatima, Portugal. Kita na mo'y nakatampo sa atong paghigugmaay. Pinaagi antong slat-slat mo na doon na tayo rason na malipayon. Pero di ta mo focus diha sa mga pagkaon, ampo gyud og relasyon sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag nato sa Salmo. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Kanus amo abot ang iyang kaluoy kung kita
nagsigig ampo, sigig sangyaw sa maayong balita. Manindog ta ug atong himuon ang atong novena prayer. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa novena. Palihog manlukod. Ikatulong adlaw, pagampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan pa niini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdayeg nga kalibutanon, wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak, ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo, tungod sa mga pahalungdan ni ining imong apostol, nga mahimo unta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan, nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako pinaagi sa mga kamot mong Dios nun, muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Valencia, si Jaime Lumbar nasakit sa makusog uyamot nga hilanat, nga gikan sa dakong kainit, minghupong ang tutunlan niya dapit sa sulod. Nga tungod ni ini, gihilugan siya sa Santa Lana, kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa biyatiko. Nagaampo siya kang San Vicente Ferrer, ug sa pagkatungang gabii, nagpakita si San Vicente kaniya ug miingon, bangon tungod kay maayo ka na. Sa hilom, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa Santo Papa ug sa mga kaobispuhan sa ilang pagdumala sa panon ilabi na diha sa mga krisis nga giatubang sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga ang Dios magbukbo kanato sa nanghingapin nga gasa sa pagtuo, aron maangkon nato ang kadasig sa pag-atubang sa mga suliran sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga sila nga walay tumong gianod-anod sa unusan nga dagat sa kinabuhi, makakaplag diha sa simbahan ug usa ka malinawong pahulayanan, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruan o Ginoo. Nga dad-on nato ang kang Kristong kaluoy ngadto sa masakiton, pinaagi sa atong pagkahimong agianan sa iyang mahigugmaong pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina makadangat sa langitnong pahulayanan didto sa presensya sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Tanan makagagahom Ug maluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gakom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunungong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panag-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro makadawat usab unta o mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga usa ka gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang among nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon nga ang gisugo sa imong anak nga buhaton namo aron maghandom kaniya.
makatabang unta pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkalig-on batok sa mga pagsulay. Kalig-on batok sa pagsulay nya mahitabo ra ni kung maayo tag relasyon sa Ginoo. So salamat sa mialagad nato nining misaha karon, labi na gyud ang atong mga lectors, salmista, atong singer, atong mga sakristans, atong IT, labi na gyud ang atong mga nahimo sa formal offerings, atong mga pilgrims, ang Kofradia Group 3, Lectors and Cantors Ministry. Niya ang ato sa mga online parishioners diha sa mga lugar sa South America. Salamat kay ninyo o labaw sa tanan sa atong bread and wine offerers karong misaha. Mao sila si Mr. Bernardo o Mrs. Raquel Jacobi and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Pasalamat. Salamat kayo. Usbunako, salamat sa namalit sa atong slots. Ang atong halin as of yesterday sa atong SBF DAG para sa atong kumbento. 15,424 slots na ang halin. Anaapay 60,576 slots na available, nga tag 500 per slot. Ang atong GPHJ nga or God's Protection, Healing and Joy para ni sa atong kapistahan, ana-anatay halin nga 22,194 slots. Anaapasay 22,806 ka slots nga available. Ato laning paspasag palit pinaagi sa pag-apil sa atong 10 slots challenge. 10 slots tag 6,000 ay ang atong mahatag. 10 sa SBF DAG 5,000, 10 sad sa GPHJ nga 1,000, mahitabo kay tag 100 man per slot. Dali ra ning mahuman basin pag inig ka kuan ikapista hurot na ni. So karong gabi mao ang atong exciting event, usas mga exciting events ang Christian Disco. So mga anhita ha, sugod tag alas 8 gabi inighuman sa misa nato sa main novena. Nya nganong na Christian Disco tungod kay wa siya'y bayad, love offering ra. Nya ang love offering gikan sa 0 ngadto sa 1 million. So inigsod ninyo sa ato dinhing grounds yan ang mga tong diskuhan muagi gid mo spultahan muagi mo spultahan nya na ikahon love offering inyo nang ihog inyong love offering nya humandayon musod mo nya nasa itatak sa inyong kamot pasabot ni agi na mo spultahan ang way tatak pagawason paadtoon o sa spultahan nya way inom way magnindag imnonon ang tanan pulos libre way ganing makahubog pero welcome ang tanang hubog nya naa pagitay time limit kautobratas mga alas 12 gabi nya do na say mga premyo sa mga maayong musayaw. So see you tonight. Ugma sad pohon mao ang atong misa Pontifical Mass kuyog ni Archbishop Palma atong Arsobispo sa Sugbo. Alas 5 ang atong misa ugmang adlawng Domingo. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kadinyo Manaausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo
sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ato karong isinggit sa makatulo ang pagdaig sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Ato isinggit, Viva San Vicente Ferrer. Tanan, Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Masipang pakpak ni San Vicente. Salamat kayo.
Vicente